Kandusanan. Sa usa ka babayi nga si Chuchay, nga atong bisitahon karon mga kandusanan kung nagkita na bagyod sila ni Graciano Kurukutok. O karon mga kandusanan ania si kandusanang Chuchay kauban si kandusanang Gloria diri sa Kadaruhan. At tuon na to mga kandusanan. Ayan mga kandusanan. Nagcheka-cheka sila kandusanang Gloria o si kandusanang Chuchay. Ay, wala magkit sila si Sorarat kung anilo. Ambot asa ka sila. Dito. Ayan, kandusanang Gloria at kandusanang Chuchay, kumusta naman mo duha? Uy, okay lang kaayo. Okay lang ikaayo, oy. Kay kuan What's mo problema? muna, oh. Nagkuan siya sa iyahang baka. Basta man, ani lagi ko diri sa imo kay kanang nangumusta ko sa imo kung nagkita na bagyod mo ni Kurukutok, Graciano. Ay. May kay na pangutanan nimo na sa ako abang. Wala pa jud ni nagkita. Dugay na jud nga panahon. Sugod atong niadto ko sa istasyonan sa Kandusanan, wa pa jud nako siya makit-i hangtod karon. Sao naman lang nako ni wa ra ko kahibawon si angay na akong buhaton. Wala gid sa ni uli. Wala gyud. Uy, parehas na naman gid itaan ni kuan eh. Adlaw-adlaw jud ko nangandoy nga ulion ko niya. Gusto hangtod karon wala. Imo nang kuan, imo nang baka? Kang Miss Gloria man ni nga baka nagistoryahan ni gani. Kasi pangalan sa inyong baka. Gwapa lagi na inyong baka lagi. Aw gwapo kay lalaki man di ay Si na. Toyo oy, si Toyo akong gipangalan ani. Ah, Si Toyo na lang kay kanang dugay pud si Toyo wa na pud niya ikita. Ambot ug asa na pud padpad sa panawagan og usab kang kuan. Diri sa among kandusanang istasyon na wala pa marehistro. Panawagan kang Graciano. Oh, Pwede Graciano. manawagan utro. oh pwede ka ayo oy. Sige, panawagan. Chance gyud na ako ni nga matawagan ako utro si Oo, sige, Graciano. sige, Dugay Kandusanan, na gyud ko nang manawagan. ngandoy nga matawagan utro. Masugod na ko ha naka on air na ba ta? Oh, on air na siya live ta karon, live. Udahi mo tingog kandusanan. Graciano. Hoy, kung asa man ka karon, palihog uli na oy. Ako bisag asa na lang jud ko paingon para makit-an ka nako, pero wala pa gyud. Magyud ta magpang-abot kung asa ka dapit nako mahanap. Unsaon naman lang nako ni. Dugay na ko nangandoy nga muuli ka. Naunsa man ka dungoy. Anong wa naman ka makahunahon og balik nako. Nag-inusara na jud ko ni ami ron diri kang Miss Gloria sa Daruhan o. Nag-istoryahan na mi diri. Pero ikaw gihapon ang akong topic. Graciano, ano ba? Unsa may imong plano? Ulion pa ba ko nimo o dili na? Unsa may imong plano? Dugay na gyud ko nangandoy nga muuli ka sa ato ang payag. Guba na kaya tong payag ba? Ikaw lang gyud ang akong gipaabot aron maayo to utro. Uli na diri be, uli na, please, uli na. Uy, maluoy ka na ako. Hantod karon kandusanang Chuchay, wala gyapon ka naka-move on. Naku, unsaon man Wala na gid kay balita kang kuan no kang Graciano Kurukutok. Wala lagi, bisag asa na ko nagpangutan na, wag yun na ako mahibaw kay ang uban po ningon wala. Pero naay akong nailahan nga niingon nga do na daw lain kahandusan. Na daw gihandusan nga lain. Mao Asa nga dapit Oo. uy, asa dapit. layo man Handusan ng jud, Chuchay? oy. Uy, grabe gyud ni si Kurukutok Graciano no, wala gid siya kanang konsensya. Wag siya maluoy na ako. Wag gyud siya naluoy sa imo. Ang Wala iyong mo gud kanaan, wala wag gyud wala man gitimay. pud mi good balita pud kang Graciano Kurukutok kay wala man puy nag-comment sa among kanang sa among istasyon na wala pa marehistro. Kanang panawagan sa mga tao nga kanang basin nakaila sila kang Graciano Kurukutok. Panawagan sa among istasyon na wala pa marehistro Ang manawagan na pug ko utro ani. Oh. sa mga Sa tao. mga tao nga. Uy, para sa mga tao nga makakita kay Graciano, kung inyo masugatan, palihog pahibalua nga dugay na ko nangita niya, dugay na ko nagpaabot. Maluoy taon mo na ako, oy. Hapit na bayag gyud ang kalag-kalag no. Pwede ra siguro ka managkot kundi gyud mo makitaan si Graciano. Murag plano gyud nako nga moadto na lang gyud ko sa dakong cross. Dagkutan na lang siguro nako siya, kay basi og madagkutan nako, basi puhon maluoy mo muanhin nako muduaw. Okay, mao po na gibuhat ni Kandusan ng Churarat. Kung dili daw muuli si Kuan, si Blogi, iya dong dagkutan.
Iya dong Ano dagkutan na lang kay hapit na do ang kalagkalag. Siguro makigdungan na lang siguro ko ni Miss Churarat. Magdungan mig pagkuan dito sindi sa dakong cross. Ikaw kaandusan ng Gloria, unsa may plano nimo? Nga wa magid ni uli si Di ba ikaw pod si Toryo? Oo, musin din na lang pag ko sa dakong cross. Oy, kay hapit na ba yung kalagkalag? Oy, Ako kay na lang bakit silang dito nato sila makaplagan. Oo, basta dito na sila makonsensya, no? Makaunahon na sila pag Sige. makasing din ng Tagandila. Nahanglan na lang yun siguro sindihan na yun nato ni halara nato. Oh, mga kandusanan, mauto mga kandusanan no. Kanang sindihan na lang gyud nila mga kandusanan samot ni si Chuchay nga hantod karon wala pagyapon siya ka move on mga kandusanan. Ayan mga kandusanan, salamat sa pagtan-aw sa among vlog karon mga kandusanan. Huwag kalimutang mag-subscribe sa aming YouTube channel Like a Burn Alinon. Kurokotok uli na tawon. Uy, Toryo, uli na! Ug Toryo uli na po daw, sabi ni kandusanang Toryo, Gloria. Toryo.